butang ninyo lahos na dito sa may San Carlos City. Mayong butang. Live kita karon sa ato ang account sa ato ang Facebook page. Na diha i-search lang Atraka Balita 943 Tanhay. Ato ang mo travel no. Ato mauli ay probinsya sa Negros Oriental. Wa na mo pangayo og negatibong antigen sa mga fully vaccinated. Nya kaming mga walay bakuna sa ISOS RT-PCR ay namugdaghang langas. Sir, kaming wala pa ka human sa mong fully vaccinated gani. Sir, first dose pa may ISOS antigen Japon mo. Ang ipasabot lang is kana nga fully vaccinated nga muuli sa probinsya di na kinahanglan og antigen. Mao na siya ato ang naon na tay interview sa atong major news ni ana. Atong ikuanin gikuan to ni Negros Oriental Governor Will Aragay Digamo. Oy, may butag adlaw karon nga Huwebes kisa ko giingong Biyernes ron. Adlaw nga Huwebes kon Huwebes. Nobyembre. Bali pa na ato kalendaryo kasi matalag usahay. Nobyembre 4 tuig 2021. Mayong butag sa ato ang mga munisipalidad o syudad lalawigan sa Negros Oriental. Ato ang mga opisyal nga nagkugi gyud og pagserbisyos katawhan. May butag ni Konsihal Tikboy Salma Konsyal, may butag. Oga mayong butag ni Mami Lucy. Hilig din siya mo paambit na mo diri og kung sinaan nila paambit taw na nila nato diri sabi na kining na sila yung mga budbud diha ila na paambit diri namo no. Mayo dagay salamat ninyo diha. Ilabi na ni Ma'am Maritel, Ma'am Gian. Ato ang mga hukad girls, ato mga chikiting hukad girls. Mayong butag nimo diha. O gani singala ni Ma'am Lotlot. Mayong buntag nimo diha, ma'am. O ni Sir Jory, watay tawagan na niya. Makadungog magko Sir Jory. Correction ni Rami diri ug say pasig sayo pro mi. Mayong butag ninyo diha no, diha sa may tugas. Diha sa mga diha na po ako ang maestra. Ako maestra P6. P6 na akong maestra si Ma'am Sinaida Awayan Academia. May butag nimo diha, ma'am. May butag diha Mas Lungsos Manoyod. May butag ninyo diha Lungsos Manoyod. Ilabi na ni Mama Salif Force Paparonal Pinies. Chabita Cho, Melincio, may butag. O ni Konsihal Harmon Balbon. Konsihal, may butag ni Budak Konsihal. Kita mi Konsihal Harmon Balbon gahapon. O ni diya kay Pesta Masityo Limaya kagapon. Aman sila dito. May butag ni Vice Mayor Rafi Andaya. O ni na dito si Konsihal o maabot nga Vice Mayor GR kon Jeremiah Andaya. Napo dito si Kapitan Arvin Andangan. Abanggan di ay rather. Mayong buntag ninyo diha. Og ni maabot man po ning konsihal si Mario Academia ba to? Kadayuna rather. Sige lang man tani kasayo. Kay dili kay kukuha no, suwito kayo sa mga nilansar diha. Nailan ako dito si napon si Konsihal Alpas. O si Ma'am Evangeline Kalingawan dito sad. Oy si Mayor Felixi naa po dito. Yor. Mayong buntag ninyo diha. Kasi wala pa nato nakuan dito. Parang mo ora man tayo dito. Sinsiyas nalimtan ha.
So mayong butag ninyo diya Santa Monica Manoyo, may butag ni Paring Rhodes. Wala na ko nabasa imong text kagahapon Paring Rhodes no, kay medyo nalubat among hotline. Ato ang hotline 0953-166-8726. Oy, may butag ni Vice Mayor Dong Nil Salma, ikaw ang gusto kong kasama. May butag ni mo Dong Nil Salma. O may butag diya sa may tugas. Ilabi na ni Konsihal Lito Manso, kaya naman siya diya. No? Konsihal, pero City Councilor na siya. Oban po diya sa Asagra, Konsihal Duming Katubig. Konsihal Felix Mera. O diri sa San Isidro, Konsihal San Jose Manila diya. Konsihal Ninin Musmion. Isa pa atong mga konsihal. Colonel Condes, mayong butag. Kuya Ronly, mayong butag. Shout out ko diri sa may sitio Pansil, Barangay Pulo. Oy, may butag sa Barangay Pulo. Ni Kapitan Felix Barba. May butag ni mo diya, Kapitan Felix Barba. Diri sa among Barangay 2, Kapitan Richard Rial. O Konsyal Erwin Tigsalmas, mga problema Konsyal Erwin. Kita mi last time, kita silang Konsyal Tigboy Salmas kasi awas Konsyal. Aras Konsyal ining Erwin Salva. Kaya nakita may nag-abot bilis Freedom Park kining des Rizal Park. Katunol si Konsyal Tigboy og kuan kining budbud. Ana si Konsyal Erwin. Syal ay kumbuga siya. Ingon po dahil si Konsyal Tigboy. Uy, ikaw man din. Ito, taga-anak ko surli og budbud. Kaya nagkalag-kalag mong guli na. Salamat kayo ninyo, no? Itong mga official nga maabi-abihon. Dagang kayo salamat ninyo. Naman po yung ubang mag-conceal nga dili maabi-abihon mo na sila. Dili na ito ika-mention, kasi mas mo abi-abi na ito. Mayong butag lang sa mga conceal nga dili maabi-abihon. Minami diri sa may, asa ni, Okidok Tapalok Medical Clinic. Silingan ni mo, sir. Mayong butag ni Dr. Rolando Tabalok. Ang maabot na to nga mayor sa syudad sa Tanhay. Mayong butag ni mo, Okidok Tabalok. Ano ka bisitas clinic ni Okidok Tabalok? Dok, may butag ni mo na, Dok. Shara Liz, mayong butag ni mo. Okay, so bubalik lang ko, no? Kay Motomar pas mamilusi og Vegimax Herbal Capsule. Ang Vegimax Herbal Capsule nga kini mapalit sa ng butikag, parmasya sa inyong mga lugar. Hoy, batasan na po rin yung paggamit sa Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mapalit kini sa ng butikag, parmasya sa inyong lugar. Mosa ni ang tumar ni Ma'am Gian o ni Ma'am Maritel ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, makatabang ni aron mabalansi ang imuhang taas kag kolesterol, taas kag sugar, taas kag creatinine, taas imuhang BP. So muna nga imo nang tumaran sa Evergreen Herbal Capsule kay balansihon ka na. O kulang sad ka og sugar, dugangan usab na sa Evergreen Herbal Capsule. Mangitag way ang ato ang Evergreen Herbal Capsule aron mo taas-taas og low ka na po kag sugar, patas na ibalansi na sa Evergreen Herbal Capsule. Og taas ka yan ang pababaan. May butag ni Ray Rosal ato ning basahon ni mayo nga buntag, great lang ko sa akong pag-umangkon Kuya Ronly sa nga gasaulog sa iyang adlaw nga natawhan karon ika 4 years old. Wiki gamay, happy birthday song. Yung boy, diwa. Okay, so happy birthday sa tanang nag-birthday karon, ilabi na ni sa iyahang pag-umangkon. Kisa may ngalas imong pag-umangkon, wala man po mo nabutang, di ba? Okay, wala nabutang. Anyway, so happy birthday sa tanang nag-birthday karon adlaw. Happy birthday,